Bay, taon-taon kita wag ako ka bida diri mga bay. Aron ka paksiyo kita gabi mga bay oh. Tara. Oh. Kanang gabi bay nagatubo-tubo na sa jud gamay akong gabi mga bay kay mga 5 ka adlaw jud na ako nakuhaan ba. Gabi. Isabaw. Napagid. Tara. Ay talbos kamay akong sugol-sugol bay talbos mga bay kay para lami kay gid ba. Ya, subak bulad akong subak ani. Try. Ako ko daan. Ya, naputay paliya mga bayo, raw. Oh. Lami ah. Nada. Gawas mo mga baser na karon. Kay gabir daw. Kaya paalam eh. Grabe yung tamis sa palbayag eh. Grabe oh. Gabi na ako dili mga bay. Gabi dili ni sa tubigan mga bay ha. Gabi sa mala. Tamis din sa bawang mga bay. Ipaksiw ah. Biar. Pakisir mga bay. Basta ako'y muluto mga bay. Yung lemia di mo kalimot usag ng tanglad. Balag buwes-buwes daw na. Kaliya. Lemia eh. Talbos. Gabi gila kong paborito mga bayo eh oh. Ngami agad. Dali ko makatulog ni kontra sa katong mga atay sa manok pali ginada. Pepalia, talbos. Ini kayo. Basta diri ko sa akong uma. Nga ba? Uli ko diri. Gulay gud. Duwa ko sa akong bulakan. Bibisbit ba? I-post gapon ako na akong trabaho diri mga bay. Bulak. Kita na ko niya magsigog na rin diri. Na ako sa uma ba. Akong panginabuhi rin ba? Kulang man kanon. Kulang rice. Gana gamay. Nami alin. Gulay o gabi mga bay. Tapos tama-tamaan nga kanang mahurot nga na daghan kayo lami kanang karkulo na ko ba nga. Mahurot gina ko ba? Ang lami kayo. Oh? Kaliyap ng lami ah. Sayang sa palinya mga bay. Paghapit ng luto ang gabi. Bababawal mo siya. Nga, 5 minutos. Tama na.
Ano sa lasa kung sobrahan sa overcook. Ang pili, way dami. Oh, hindi. Napag yun. Dahil. Surot yun mga bay. Salamat kasi pagtana mga bay. Tuwasan kita akong kahidlaw sa gabi ba. Pakasiyan mga bay.